Gikumpirma ni Davao City Public Safety and Security Office kung PSSO Head, retired Police Colonel Angel Sumagaysay, nga epektibo karong bulan sa Enero 2026 ang PSSO na ang adunay operational control sa anaa sa 1,262 ka mga police auxiliary sa syudad ug dili na ang Davao City Police Office. Matod ni Sumagaysay, ang maong lakang nagtinguha sa pagpalig-on sa guidelines sa alang sa police auxiliaries nga malikayan ang pagperform ni ini sa mga trabaho nga non-related o wala nakalatid sa guidelines samtang ana kini sa nagkadaiyang police station sa syudad. Gipasabot nga ang police auxiliary sa ubos kini sa administratibong pagdumala sa Davao City LGU samtang ang adunay operational control ni ini mao ang PSSO ug tama na lamang sa tactical control ang kapulisan ngadto ni ini. Giklaro sab ni Sumagaysay nga magpabilin gihapong i-deploy sa nagkadaiyang police stations ang nilibo ka mga police auxiliaries. Sa pikas bahin, taliwala sa maong kausaban, walay pag-alma ang Davao City Police Office ni ini ug sumala ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon pabiling mapasalamaton ang kapulisan sa suporta gikan sa Davao City LGU nga aduna kini giswelduhan nga mga police auxiliaries aron mutabang sa safety and security efforts sa kapulisan ngadto sa dulan 2 milyones ka mga residente sa syudad. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.